Hello. Pasaglit ka maayong butang no sa atong kinabuhi ing hatagan jud nato og panahon ang Ginoo labi na karon nga Domingo. Wala tay laing ikabalo sa Ginoo. Para gyud ang pagsimba sa iyaha sa tanang adlaw gikan Lunes hangtod Sabado. Ang Dios nakig-uban nato, nagpanalangin ka nato busa wa tay laing ikabalo sa Ginoo ang usa ra jud ka adlaw nagipangayo sa Ginoo mao ang pagsimba, pagpasalamat kaniya sa adlaw nga gihatag sa Ginoo sa tua aron ato siyang simbahon, pasalamatan sa tanan gayud nga gibuhat sa Ginoo sa tua sa pagpanginabuhi sa matag adlaw no. Dili gyud nato mahimo, dili wa tay kusog kun dili mohatag ang Ginoo sa tuag kusog busa kanunay ta gipanalanginan sa Ginoo sa kusog kapasko sa panglawas bisan pa sa tanan panginabuhian nato sa matag adlaw ang Ginoo jud nga nagahatag kanato og panalangin kusog sa matag adlaw bisan sa mga problema siya nagasupply busa ihatag nato ang kahigayunan mga kananay kasisi nga ang adlaw jud nga gipangayo sa Ginoo nga ato siyang simbahon pasalamatan. Nagaingon ang verse sa 1 Thessalonians in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. 1 Thessalonians 5:18 mao jud na igsuon nga pasalamatan nato ang Ginoo sa tanan niyang gibuhat nga kamaayo kanunay sa Ginoo sa ato sa matag adlaw nagasulbad sa tanang problema naghatag kusog sa matag adlaw. God bless sa tanan akong mga kasisi, mga friends ug mga kaigsuonan. God bless us all. Thank you.